Buk, Ko, busog ko. busog ka? Hello, mga untag saging. Ay, salamat. Di ay daghang saging, mga unta. Kapalit duha ka sipi. Mahal kay ang kilo diri sa kuan. Diri sa syudad. Saan man nagpa-syudad man ta? Wa may connection sa bukid. Buta maka-stay sa bukid. So, di atag syudad niya. Mga unta ninyo, di isang sawa no. Ginamos. Ginamos o kamatis. Ginamos na may kamatis na may sibuyas. My God. Mga snack ta ninyo. Snack. Snack pa more. So ginamos. Oh my God. Palami na lang. Kuang ka lang. Nga, patong ba? Naglaway ko sa balanghoy. Kaya naay nagpo, silingan na mo dire. Na sila balanghoy. Na sila balanghoy baligya. Awam ka. Naulay siguro kog lili sa iyang kuampos. Amo na, wala ko ka apas. Goy kalami patungan nimo ginamos ang saging. Nako ka apas sa balanghoy sus. Pila ko katuig sa Kuwait. Wa ko kay nomdom atong unang pag-uli na ko murag wa sab ko nakakaubalang hoy. Pakaon ko. Ah, nakakaon day ko kay gidalaan mi sa mong uyuan sa bukid. Nga wa kay nomdom. Una uli na ko atong wa pa matrending ang kabos. So, mo to, and then pagbalik, duha ka tuig kapin man to. Duha ko ka tuig ug duha ka buwan ay ang kauli kay stay man ko atog duha ka bulan. Kaya dapat January humana akong kontrata. Nga alanganin mo kung muli kung January nga Marso pa ang graduation. Di ni stay na lang kaysa muli kong January. Wala ko yung kwarta na abot Marso. Ano to nga, ni stay na lang ko taman sa kwa. Ni stay na lang ko taman sa Marso. Nag-antos taman-taman. Taman-taman sa ginhawa. Hanto dili mo sugot akong mga amo nga muli ko. Una di pwede kay promise ko sa akong anak nga the day of his graduation naagi ko. Mao to. Ay lang ga kantag saging. Ngun ani mabuhi na mi sa unang panahon. Tulog na mi saging na panhapon. Oh, kamu karon so swerte kayo. Salamat sa Ginoo. Kami sa una pas mo. Mong adto pagsilingan manghugas para lang makakaon. Para makapangasay. Hugas. Kunuhay og plato silingan. Aron lang makalibre kaon. Kayo oy kabus. Isarado din ang rip kay kusog kuryente nang nag-abli nya imo pud yung gitukuran, my God. Wala gamit magdugay og mangingana mo. Dali lingkod dili kay I miss you. Ay dali. Si Tita Duy gani nasa video. Tita Duy. Anak ni Tita Shansil. Shansil World. Ato may ay Tita Duy. Ito ba cute kayo? Okay ito sa video. Ay daw kay basig dili ra da isarado ni Lolo ang kuwam. Ay, ako, bibi. Bibi man ka na po. Even you are malaki na dalaga na, siguro lang na you are still my baby. Ali, dili. Oh, mo to. Asa na ta? Nawala.
Oh my God. Oh, tulog ron ay. Sayo kay Nuro masilingan dire. Isda, isda. Mo ni akong katak-an kung dili ko matug ani sala. O dito ko sa kwarto, sobraan sa dakong tog. Og magtapad mi ni Inday, masobraan ako tog, magkamata ko alas 3, alas 4 sa hapon. Kung dili ko matog, dire mo ni akong daanan. It's our living room, dining room, and also my bedroom. Three purpose. So diri ko matulog. Nya dito si uyab nga puwa. Letter L me. Mora to, wala sumpay. And then I have a lot of suka here. Dagan ikog suka, sukhang. Gay ko kuan lang atong i-open. Lami isag ni sawsawag saging ba? Walang lagi. Ha? Uy, hindi ginamos. Ay ginamos lang ga. Kaang ka ginamos lang ga. Mangatol man ka anak. Wow. Kagiron baya ka. Ang munggo sa munggo na ko. Among gusra? Mm. Sa mong gusra kaga-allergy. Mm. Dayon sa talong dili. Sa talong. Talong. Wa ka kailag talong, ram kag di taga bukid. Minsa. Wa ka kailag talong. Wala. Sibuyas, kamatis, bawang at luya. Talong katong turpol-pol. Yes. Naunsa man wa ka kailag talong ra mo. Abi kog turtol. Wa pa ka sugad-sugad ka kaog talong. Lo di ko ganun ay. Ano naman? Lain din. Kalami, kay nondong ka nakangkog talong kato pinirito. Ay, fresh na fresh ang lamas. Ay, daghan kayo. Yung kay sukhang. I-shake daan. Aya magamit. Yes. Shake well before using. Wa ka ilag talong day, grade. Oh my gosh. Dili ko dili. Di lagi ko. Kani yung siya may ngalan ani kani. Kani. Aba, English. Kani. Ang ba? Kalma ko sa inyo. Oh my God. Kaba ko ano? Tomato. Unsa man sa Tagalog? Bisaya. Kamunggay. Kusikong kung hinumbugan mo ng ano na kamunggay man. Kamatis. OMG, it's horrible. Wakaila. Kabalo sa English, pero sa Tagalog, wakaila. Uy, day, di na maayo. So, ayaw na pagsilpon, day. Magtuon na ta, day. Magtuon ta, ha. Unsay mga kuan sa lamas. Kani sibuyas. In English, onion. Mauna, kay dugay na wag eskwela. Nalimot na. Tungod sa kuan, kurikong karon. Limot na kusingan, anak. Dili, tapad mamang. Tapad ni mama. Ay, kay may buslutan ng mata ni mo din ba? Tapad ba? Matutok raman, oy. Gabugo lang aping prebuyag. Dili na ba kay gimingaw biya si kuan nimo? Gimingaw sila ni mong tan-aw ali. Nganong mahadlok na kag kamera? Na vlogger man ka pero sa TikTok maayo kayo. Pahiwi-hiwi siyang now. Pero dili. Ah, binuang. Ngano man na? Kamot ra inyo nakita, di magpakita na, oh. Kamot o dako pas kung kamot, pero buyag ka. Buyag. Ay, balingkod lang ka. Ay! Order na mong sukang na yun, order sa kuwa. Tuwa man sa kuwan, oy. Kanang asa na ilaha. Labangon. 30 ra ba ka botilya? Mga naalis lapu-lapu o Mandawi, text ko ninyo 0912-9907-160 para sa inyong order sa sukhang. Sukhang in Kapmul. Super lami. Iplado kay siya lang isang lamas, oh. Nabukal-bukal ang lamas. Oh my God, 5, 10, 15, 20, 25 per box. So, naka-order na kong bali 300 bottles. May na lang. Ay, tubo ginagmay.
And then, asa nagay ko? So, sa Balanghoy, no? Sa tungod man sa Balanghoy. Balanghoy. Karon, pila na ko katuig, no? Duha ka tuig. Duha ka tuig kung duha ka buwan sa Kuwait. And then, pag uli na ko dere, usa na ko katuig, og March, April, May, June, July. So, usa ka tuig, og 4 ka bulan ako. Plus, duha ka tuig, og duha ka bulan. So, 24, 26 months. 26 months. Mga ni katak-an ako aning kuan kwinta-kwinta maikot ko sa una. Karon abot lamang. Tansa ha? 2 years and 2 months. Duha ka tuig ug duha ka bulan. Plus usa ka tuig ug 4 ka bulan. So bali tulo ka tuig nagtunga. Wa ko katilaw og kuan. Balanghoy karon. Kita ko na yung nag-post. Ali, dili lang. Kita ko na yung nag-post. Balanghoy sa Ate Isel. Kauban na mo sa Sumba. Ko Ate Isel, papalita tag balanghoy. Kay gimingaw dyan ko balanghoy. Mo dyan na isaksak sa among lula sa una. Isagol sa kanon. Para mudagan ang kanon. Sus, puro naman dahil ni panit. Asa? Gaga na dahil kong nakaon. Di busok kayo. Gamay siya, pero busok. Unya, sa dihang nahotdan, lipay na kay ko. Nibalita na ko dito ni Mama Alal. Ubrimbisdak sa iyo, inko, makakaon naging ko mamagbalanghoy. Og sa dihang nahotdan, Ginoo. Naluya kong kadyo. Kapaliti kong saging. Saging na lang. Ang balanghoy na ito saging. Mahal kayong kilo. Tag 50 ang kilo. Ano ko? Nabon dito sa amo. Daghang saging. Pero di po ka-sure lagi. Naamay bun sa loon. Naibon sa loon. Shout out kay Kuan, kay Baby Bear nako. Baby Bear, Ayon's Diary. Mga anta may Baby Bear nga wala ka ilag, lusong ug alho. Mao ni ang lusong. Mao ni ang alho. Nga, wa ka buok. Huwira nimo pak lubok kag humay. Na. Wa ka ila. Gab. Alo es kabos ka ila gusong og alho. Nga. Ningon ko sa akong Baby Bear nga kay ubo mag-isipon. Ingko paghiwa og limon dayon raspahe og pagraspa og luya. Put kay lagraspa. Ala ka no? Nalimot na mo sa atong kuan, sinultian nga sa katiguangan. Lawom ka adyo. Ma. Kaloy siya ko. Laba. Kaloy siya kong Baby Bear, wa ka ilag raspahan. Cheers pa. Utro pod. Utro pod na nga diri Baby Bear, oh, ka ilag raspahan. Taadto kas kusina, doay na nakasabit dito, na naay gagmayng bangag kaw. Kung makakita ba ka. Katong naikuan. Gagmayng bangag niya, ana ang bangguran. Katong kaluton. No? Pag Pagtanaw dito sa kusina nakasabit, na ay gamay ana, rectangle niya. Na ay daghang bangag, gagmay kay bangag. Dili tong salaan ha, lahi to. Basta pagtanaw dito, na kay makita ang gagmay bangag, bring it to me. Dahil adrin ako. tagan ko ng 100. Naibayad, kakabaw, biya, oy. Kada ko bayad, sa kagatos, dinaras kusina. Pagkahayahay. Usa na naka, adlaw na mugtunga, kinamlot sa una. Nya di na ra diha na kusina o sa kagatos. Saka na ako po. Kanang mangamlot ba? Sa kadlo mangamlot sa basakan. Wa ka kaila? La. Kanang mangamlot na basakan. Hinog lagi. Di ba to may basakan si lolo? Nya og nanay sagbot kamlutan. Oh, hinog. Wa nakapili ka ginog na may hilaw.
Lakaw adtos kusina be. Sige, adtos kusina tagaan ti kag 20 kung kaila kag salaan. 20 ra kag dako pa na sa kagatos. Unsa man ka? Hindi ko kaya mag-ingo. Lakaw ta ah. Sino? Kato kung giingon nga bangguran. Unsa na? Iyon sa ako daan. Kato lagi na daghang bangag ana. Raspahan. Magraspa. Sus ang nailang raspa kay ang nailahang raspa kay katumang kuan mga nakuan. Siya sa recall. Magparaspa. Ma, sa course siya. Naa siya sa nakasabit siya no. So doon na siya mga anak siya kay day bangag na kamay sakit. And then rectangle ihang size. Dagkan kay bangag na pak. Kautan ulto. Muna mga untag saging. Inya na po ning uban ako ipalaway mag-live ko. Mga anta ninyo kaba kung gimingaw na gid mo ani sa una na ako sa kuwait jugog pangladok. Sige lang tulon og laway makitag picture. Ana lang tao loy kay naos ka boss. Bring it to me. Wala eh. Haman. Nakakabaon sana. Nakakabaon. Lakila na gagmay ang bangag ana. Natay gamay kay ako tong bangkuranan og cheese. Ay, sus ko, ginoo. Mabangod kog cheese. You know na. Awa na. Hindi na ka kay ako namang gibutang super claw. Ang kamatis niya ano na ko kaon ka nang maluto gid siya ba. Oh my God, ginamos. Apay bawal nga usa nakatuig. Kanya? Yes, you got it. Bring it here. Ay, sus ko, ginoo. Ay, Diyos ko ginomo ni siya. This is what I told you. Naad siya kuan diri dayon square ana. Abi ko naala sa mga kwan. Ato. Hay, anong abot mo sa atop? Nabuing. Dara, Bibi Bear, this is the bangguran. This is the akong giingon na raspahan. Na magraspa ka anak luya. Mura na. Ana. Imong iraspa dito sa imong limon. Dayon imo himong hinubig para mauli anak ka diha. Then pagbutang og big sa lapa-lapa. Medyase ay ka matug. Abi ko kumsa. So mo ni. Mo ni siya Bibi Bear. Ang akong giingon nga raspahan. Raspahan bangguran. Aw lahi man tong bangguran good kay kuan man to sa mais man to. Ang mga bato-bato. Bato di ka ng kahoy na anya. Imong lansangan og daghan ana lansang or kuan ba kanang sarsa ba imong ibutang nya. Imo nang ibanggo dito ang mga mais kay maglubo na mo. Mao to. Lahi to. Okay. Dili na may kutob. Dahil salamat. Perting taasan na sa kong video. Check out na akong mga gold member dihan. Mega shout out. Pinaka number 1, Eliza Johnson. Master Serious King. Liza Clark. Ang Pobreng Hilas. Ang akong iyan nga hilason. And then, Minimi and I. And of course, Pasyalan Japan Vlog. At meron pang isa na bagong member. Sige ito lang ga. Ayun siya ha. Akong hantingon diri. Naapay usa. Wait lang. Minami and I. And of course, naa siya sa kuan sa akong tumoy sa dila. Kaya dapat memorize na ko ni akong mga gold member. Okay, wait. Diri na lang kay paspas. Saan naman eh? Makita man diri, naka-record man diri inyo ha mga membership. Okay? Tara. See? Mega shout out kay Triple K Pueblas.
Ayan. Thank you so much ha. Thank you so much mga bay. Hanggang dito na lang ako. Thank you. God bless. Amping mo diha. Bye-bye.